3, 2, 1. Wow! Adayo, ti pakaigkamang ang ingin. Ayan, ni Arvin, ada asawa? Mano. Hulam na mga niya talaga nung mano, ti asawa. May isa. Nayunan tayo. Wan na yun ang tayo. Ulan mo kaya. Mga tinibako mo? Awan, mabalik ka sa'yo. Ikatong tagay kay Baset. Hindi, nag-imar mo tabok mo. Pulpul ta mo bes. Puli nga talaga. Amo nga ingay. Na ito yung baro. Ijay lupaw. Mayaman. Papaya. Ang gana dito yung awin na tidagana. Ayan latoy. Datanay. Animal ka. Nagwapo ka. Uy, puspos ang tatay kita ang nagapgad. No labaam siguro dato yung paglagba, mabaling nga pamuguong. Nagwapo ka kung naduoy ka mo. Ang utang man bakla. Ang tuol. Ay, ni Arvin, mano tawag mo? 36. 36 agsang sangit. Ayan. Ni Arvin, nadatrabaho? Inya. Security guard. Security guard. Uy, may data security guard. Maturong ka mo nakwa. Paano? Ganda bagay kaya. Gusto mo lang yung mata na nakakasta niya. Ayan. Pag jujut siya mga imot. Kampusan to. Ha? Jilupaw. Jilupaw. Hindi mga kwa. 758. 758. No, ayan may 168. Ijay 758. Jayan nyo nga. Na? Jayan nyo di banda. Jayan mo ito balonggaw. 678. Miminaat tayo na dito. At 678 ita. Ay, tagano ka ti balonggawan. San Joaquin. San Joaquin. At 678 jayan. Adda. Sino nagpatadaw? Adda may 1, 2, 3. Sino nagpatadaw? Na? Sino Ni Kapitan May. Ayan. Awan ti asa adda ti asawang ijay lupaw. Hamok adwa dito. Oo, Tata mabay. agay ayan tayo laag na. Wan. Wow. Nabagas mo ta dato yung Arvin. Tingin tumukol mo. Napuskol mo dati pa nagsasalo mo na yung labo. Alam sa mawi mo nga ukan. Sila ulo-ukan siya kani. Nabagas mo ta. Datoy, adda ti pakamamukim may kinyam nga balasang. Wan. Dato nga balasang, hamo pa'y nakitawan dito. Wan. Ada jay logan ni Dano. Arajilugan ni Dano nakalemeng di dyan. Wan. Balasang dato ingin. Napudaw. Na sexy. Oy, sino ti karkaro pa na? Karurupa ni Ivana Alawi. Wow! Kasing sexy na ni Nadine. Nadine Lostre. Maday. Nadine Samonte. Maday. Sino nga Nadine? Nadingge. Animal ka. Kasing banglo na pa'y. Ne. Agore ka. Kasing banglo na ni Ann. Ann Curtis. Ah. Sino nga Ann? Ang tatag. Animal ka. Dato'y kakwakwa. Likod na pa'y ni Rufa. Rupa may kinto. Saan? Rupa Gutierrez. Saan? Sino nga? Rufa nget. Ayan, pambigaro din apo ni Jennifer! Makatuyan! Wayan naman apo ta. Wayan nyo apo. Tamag na ditag ka po jilugan. Nadagtoy. Animal ka kasla ka mo lang masidag ng kararuan. Sige, napipitas ng kanakasta. Uwe na may mayat. Bunga. Siyempre kas nakasar datoy. Wow. Amoda ka kini Jennifer. Di ba nagsiksi ni kasla pagingat dagi tagurong na. Kasla tutpek. Kasla gurong kanaway. Ayan, ipakilala ni Arvin. RR ni Arvin. Arvin ni RR. Ni animal ka. Data sipor mo. Sikan. Sungaw. Si Ram. Agdigdigos datoy. Oy, agdigdigos. Wow. Oy, siyak agdigdigos sa mo. Agdigdigos isuna. Wow. Inya kahit sabon na. Agdigdigos laang. Ang sabon. Sige. Makishake hands ka. Sikas. Shake hands. Arben, ang kidum ka, kidum. Ang kabaw, nun yaman ti makitam Arben. Hamo bigbiglad ta sarilim Awan sa kimaw. Di ka nga high blood. Amo pa kikitaan. 1, 2, 3, go! Diba? Dahil dati asawa mi kinyam, ada libre nga helmet. Naka-helmet na kitam di buhok na kasla umok ti pirpiro ka. Ang atong malagiriban ko kanya. Isun sapay nakapirjan di plancha buhok mo. Bagkas naman dati magbubuhukan alambre. Nagtangkan garod. Ayan sige nga rod, amo kayo. Ay na.
Han nakasarakan tigamot kas kada kwaditan. Apa ya? Danib-anib mo. Ang mamnoy papartner ta ni Jennifer Tilakay, kaan na kaya? Anak kaya't isong ay partner. Gwapo, Nagwapo. kaya ano niyo? Animal ka. Ure ang kayang di nakakaya datoy. Ure pasurutan pa ito ba ito tapipi mo. Anak kayat. Inyaman ta masuro ka to. Bili ka. Baklawin o isuna. Awan, di na kabagkayat. Di na kaya tubot. Amo kayat ti ubot. Amo pa'y napadas tinagbakla. Ure ay mapuuran di balayaw. Sige. Pagpakasti kayo ni... At pagkastrik ka ni Kani mga kwatay juwal tayo. Ayan. Ayan. Adaramidan tayo. Oo. Siyempre, kung kundit lang atoy Wow. handa ka mag naipahamak. Wan. Na-injikan ti anti-rabies na Wan, to. nakamatanagan. Wan. No kagatan na kadatoy, handa maglama ipungat Wow, dito. takita rib. Nalamuyot ti kaga na datoy tani di kagudwang ipon di kagudwa gugot. Ay, hap jing ipon na. Ang Talahin na niya. Uy, talahin na ka talaga na to. Talahin na. Bullshit na to. Kapay ta bullshit. Anak ni Shih Tzu, kin bulldog. So nga bullshit. Animal ka. Kinapo nagadunga tara nung dati pikas lapag mulaga nga uken. Kailangan kami nga taranan ato'y ingin. Palpalumagag ta naglabas ak ti kastoy mat na Nga bagay. kakutog. Hamo Sika nga naglabas, ipagpapaday. naglabas ka mat ti kastoy. Kasta nga bagay kung titsura saan. Sige, gamang garot. Golding hands kay garuda. Pikil-kiligan sa mat dato. Guning mat animal. Animal ka. Basta, ipaliwanag ko pa dyan. Kasto ni kansyon tayo ti Ilocano song tapos no niya tinigaman na ta party ti bagbagin. No inigaman da yu ulo ni Jennifer, igaman na ta ulom igana mo yu ulo kas Ay. jay. No niya tinigaman na yu party ti bagbagin ni Jennifer, igana na mo ta party ti bagbagin igana mo kinyak kas jay. Ay. Manipod ulo ngagpapababa ngagpapababa. Apa yung tayo kwan ka, pataka mo lang na pipi na. Nagarti data kung tara man la tatamugnan. Animal ka niya kay ang uto ni sugaro ka nagbaklat niya kay tipipit. Kasi apa ya? Sa bali ako, Nyango na. kang angot kami. Kasi Arben manipod ulo ngagpapababa. Ay, napot. Ay ang kakaruma na to, managpadigo. Ay, gamang garo di imanan ni Tayo. Jennifer. Ang holding hands kayo, basta. Apay kaslamar aryat ka mo. Kan nangarot ka ti bakla, di na magkatiragot. Siya, kay kayak ko lang ang angutan diya ang litan ng mulagatan titsura na dataw eh. Pag diya ang lita mayaw awang ko dati ko tagtagi na pa. Hintayan! Mansaw, maestro! Ang kalaka mo lang unay nga kukuha ni Jennifer, nagbuybuyan ni Nandeng. Ay, naninandig ko, nagsinadan. Hanggang Tagal. Apay ay, babain mo, nalpas mo nga nagimasan, buwisit ka. Nalpas kayo naglabos-labos. Okay, Nalpas maestro. na ka ngayon pugit, di kang pusantaw. Naglungkot ni Arvin katanga na rin. Nagtakal na babawi na. Napalag pa siya, ngiti ragot. Napalag Palag na pa siya. Iti-rip-rip. Napalag pa siya, kulada. Ay, Arvin, lumalon ka dito'y. Arvin, taak tugaw ka. Tugaw. Namala ko. Hoy, Arvin, kasano nga data ni no kas pangarigan. At dati duduwa kayo nga tao dito'y rabaw ti dagan. Kaagukom ni Apo. Oh. Tataka ti amo magkuna na ni Apo ko. Inya ti kaya yo. Matay kayo. Ta sulto po na kayo tiringat ti dagawin o agasawa kayo. No kuna ni Apo inya nga ti pilyaw. Matay. We, nice decision. Hindi na kaya mabiyag. Uray syakmut ako kung ni Apo nagrinringat tadagan pagpilin na kami no gasawa kami wino agpaado kami wino matay kami pilitak ang aw Apon di ringat ti taga tay pisok ko na di bagbagi ko Tungaw ka na, Arvin. makatuyan Basta. Ang sukat kayo, Arvin, dito'y ka na. animal ka lang nga dito abay ko ni Basta, naman ba yan? wisit ka sulay nga nasaya tangaw mo Naman yung metikas ta. Di ba mo Jim Mechanics na yun?
Rinig gamang ka, igamamot. O tinapis ka, tapisam. Kay saya atom, ito pa ko na ito masitirat ko niya. Hoy, bagay na data. Paguntan na ka ginatay. Oh, dato yan. Tayo. Inig gabak ulo. Ang nga nag-agas ta imam. Oh, kasta. Guri ka, agdardara din imanan na. Animal ka. Nagtadunto mo tabok mo. Inig gabak ulo. ay mababahina. Inig gamak ulo. Ay, animal ka! Pagaya yung di tao na. Inig gabak ulo. Ay ada yung kapay ay ayat. Inig gamak ulo. Anak na kay sabunot. Anak kay sagunot. Apa Isit ka. kasano na rami nakit niya? Kapanakin sagunot. Kasano? Apanakin kas takit dinay. Maminsan pa'y kita ipusong ka ngay sanaw. Ulitan man ako nakita kami. Apanakin kas ta. Ha, di so namang ulit. Kasano na rami ba? Maisa ka maut. Ulit naman ako nakita kami. Ingkas ta na garod ne. Apay nagkarit ka nga bakla. Apay karkaritom ni Jenny Di ba? ko na di kansyon inig gamak ulo. Apay nga tapanak isagunot. Maminsan pa'y Kasano kami sa sagot na? Pusyek, amin nga ngipon mo. Pasang po mo di pungtok ko din na panodominggo la. Pansaw! Inyati sumarno, iti ulo ni Manong Arvin. Naglute. Guwapo nga ngal-ngal. Nataraki kang duldog ka ba? Inyati sumarno, ti parte ti bagbagay mo malpas ti ulo. Aba ka nga sigot, 36 maun, ay na, agsasanga taor mo mo, di ka pa'y amo party, bagbagay mo. Muging. O, dita. Inig gamak muging, ay mababahina. Inig gamak muging, ay mababahina. Inuwak. Buisit ka magsuling! Nasakit ka nga umaw! Kuya, Igdom ti tungtungan na pa'y nga tadakot ti badakama mo nga ungo dito. Ni kita ni Arvin di inuwak ti muging na. Wag, Dandanin na unwan na magtanahan nga na arte. Alam nga si ka, kabutog mo ni Jennifer. ang kagang angaws. Sige, Pataasin ti agangos, takit ang inuwak ti muging. mugeng. Ano yung malaka Jennifer? Ang gitang pipi na ito yun. Ay, Jennifer! Takubam, tanong nga matali Ako mo ba, daw. ano nga mapirdi di appetite na, makapangan pa'y madamdama. Baka ultimo sa mal, di na pa'y mairuso ko. Sige, ako ba mo. Animal ka, kas na si kapay lugi ah. Sige, kide, lukaisam tayo ilmi mo. Sige, umwa mo na rin. Sige, Kiss mo. kiss mo laong. Dinigos ni suling dato iti alkohol. Ay! Wisit ka! Ungwa mo! Ang kagang agos, bitugong ka, uri ka lang maukra ng kalauong. Ungwa nga, Jennifer, tenggelam di ulo na. Tanong malasap na mo Basta talaga sa kagang mo. agos, nagriga lakit, nagsapul kwartan. Ah. Jay. Ay, adayo ka pa. Ay, ate. Inig gamak muging. Ay, mababahina. Inya, di babati muging ni Manong Arvin. Mata, ay nga mabalin, alang nga, sulod ka nyo dati mula agak ka, oh. Agong Arvin. Agong. Inig. Di ka Arvin ah. Sumango ka. Kapag song mo na mo ni Jennifer. Type mo ni Jennifer. Kasma. Ay, mangmangang kamot taktay. Hamoy tangtangal dati tabal. Fertilizer dato. Inig gama. Agong nga ka. Aguray ka mamut suling. Apa yan? Nagangsag mo tataiman ni Jennifer. Saka ngay mag. Hamad. Nagangsag. Kita punasan taman okrado. Rada. Mabalinan. Uy, rabim tata Jennifer aw. Swerte ka no. Nakapok ka ni nagwapo. Kasla ka na nga bak saklit kang kutiho ditan. Ay adayo ka pa. Kapay ay ayatan. Inig gamak akong. Agong. Ay maba. Wisit ka. Kaya. Nyamo na talaga di mana. Madingatal talaga. Nya. Tatay nagsidaka ti armang nagkamuk ka. Oo. Apay nga rin armang dataramay. Wino di sang aw mo ti mang angok ko.
Inya, di ba bate agong ni Arben? Babati agong mo manong. Labi. Maday! Alang nga kawalan natin yung iwak ko. Maday, dito tayo Titimid. timid. Apay dilpat ka nga dilpat Arvin. Siyempre Tas nga. nakagutog nga banyas. Siyempre naabay na ni Jennifer. Oh, di ba? Crush mo ni Jennifer. Ah. Wow! Wen! Oh! Talaga nga, kadang mo ti may kamang dito. Iba ka man nagpintas ka Jennifer. Talaga nga kasta ti tao nalay nga gulbog. Itana yung timid. Inig ka magtimid ay mababainap. Inig ka magtimid ay mababainap. Igam Jennifer, igam hangat ni Papa. Talaga igagagara. Maminsan pa iparpar ko kinyang dataw eh. Di ko na ikan John igam, panamot ti babang. Apa yung tip ba bang? Apa nakikas jay. Kasano? Apa nakikas jay kit din na eh. Ayun sa ba? Ayun sa Jennifer. Nya ti baba ti teammate ni Manong Arveng. Tungod Ang ka. sukat kayo. Oh, sukatan. Oh, dato yan. Ay! Makabalas ka. Apa yang ay magkasakalaso? Madanong ko dati, patultula. Kita kayo yan titangad. Tungod. Lalay ng Arvin Inigamak Tungod. Tuya ko, tangag kabil. Kasta. Di bangin. Ay, tungod. Inigamak tungod ay mababay. Unay na marami nga reprint na. Apa yan tapag ka lang? Sumay naramid natin, sumaaramid. Hanggang unay nga kaskas dyan, tagamin, may kadatangipon mo, may puling di mata ni Angkal. At makakita kayong to, ti mata nga tangipon na. Ay, tayo tungod. Speaking of kasta, ada istorya da kanya. Abaya. Naglilips to lips da kanunan din. Apay narinig. Ngipon mo gam ni Jennifer. Madi ka makininong o kininandeng. Agpusit ang ngipon mo. Nag-iiman nga talaga, di ba nag-ngiwa ni nanding nyo. Mas latrisor. Mapusit ang ngipon na. Inigamak tengag ko na lang. Ay atayo ka pa ay ayatag. Inigamak tengag ay mababain. Nakabalos ka nam namin sa Kuwan. Inya ti baba iti Tengag. tungag. Barukong. Datan baro ko nga. Arbe na danon mo dati pagbibiyag tubing. Agpili ka, nya kaya mo, petroleum jelly wino tire black. Kanawan kanigay. Kanawan kandigay. Agpili ka, ingin wino suna. Jennifer. Ay, kaya na si ka. Kaya mo mga iparamas. Awang magsuso ni Jennifer panay mo ngay. Ay, takalatan. Sige, tugaw ka. Nagkudkod. Nagkudkod. Kaya na toy. Animal ka. Ipaluglog mo dahi ta. Syalatan. Baklaak awan maawan. Oh. Nani Jennifer, ada ba ang maawan? Sa bagay, parehas kami. Ay, tatayo barukong. Tumakder tayo na Arben. Barukong Arben. Ay, no. Kasi Arben. Ay, lugi ni Jennifer. Kasi Arben niya, ninyo tinaramid ko, tabarukong mo, aramidin mo di barukong niingin. Hanggang madanagan, awan ti agreklamo dito. We. Ay, ayam laang. Parehas tamo lang nga ukalan, awan pagdanagam. Yan. Inigamak barukong. Barukong na tayo, gamam! Kasano ka? Barukong. Barukong mo na gilikot. Katalikod lang Kaya sa... dilatan, at least dito'y awan rupa na. Talikod ka lang ka rin, Talikod Jennifer. kalatan. Inigamak barukong. Ay, mababain. Inigamak barukong. Oh, lima nga ramas. Ay, naku.
Ay, ramasa mo. Bukod. Inigamak barukong tulang. Ramasan Ramasan. Di malukan. Narigat ti mabibitin. Nasakit ti pusong. Ay adayo ka pay ay ayatan. Inigamak barukong. Awan rupa na. Kinaot-kot barukong. Malaingam ti kumaot. Kas nagkaot ti dako mo Kalingling. Kau tahu. Kinaot ko bukod. Ay maba. Bahina. Kinaot ko pay di may isa nga barukong. Malaingam. Ay mababahina. Inigamak barukong. Yugyugam. Wagwagam. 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 Inigamak. Mati aramaso ma. Lamas, ay kasi Ay, bangking tilaban mo ti pamayam. Sige. Jajan. Inigamak barukong. Oy, dapat. Gito mo ti makilkilig. Babak. Ay adayo kapay ay ayat. Inungwak ba? Ungo. Ongo. Oh, natan. Ay! Arvin, come on, baby. Baby. Kiss me, kiss me. Kiss me. Kiss me. Come on, baby. Kiss me. Wait lang wait lang. Agot tuga mo ito, animal ka. Tugyo. Ano kiss mo na, baby? Kiss na. Ampay na idot ko. Nagdapal. Inungwak baro ko. Jabangin. Talikog ka, bukot itungtungan, Ano bitugong ka. tanong ni Jennifer Mamatibungokin yan, Toy? Maday! Panasan ta lang ba? May masugat ti barukong ko suling maray ab dato uniform ko. Haan, ikaw mo Ikaw mo. Ikaw mo. Ini kumakbaro ko. 10, 9, 8, 7, 6, Uy, Inay! 5. Apa ya? Nagdabalita dyan, men. Ya. Amo dito maray nga kapitan dyan, men. Wala, gitutod mo dun kanot kwan. Ay, ayuda. Oh, kaya may nga nag-aapat di kalman gapulaan ti buwisi nga bingaw. Oh, nag-aapat na nagkikinama da kiday. Ay, speaking of big gun, ang kanadirabi tayo nang abak-akblak. Oy, so tinagdinamag taon nagnangaba ka kanot ti dirabi Oh, sayang di ba yung chat na. napakabigay, wow. Nga umaya dito. Ay, kumusta nga nga tadaji ubing nga kwa? Nga jay pinaltugan tayo pulay. Wow. Jakam mo. Natay sa aja. Uy, natay sayang nagubing niya kakasi mo. Kung amudan sa di suspect. Jakam mo la. Limit mo. Oh, natayan ko na lang. Ay, na may lalaan ka pa mo lang, uncle. Nagsalimut ka na. Deserve. Ay, teka. Teka na, Arben. Amo na Robin aja siguro. Oy. So, di na yung depol dito. Inya, tiba ba tibaro kong mo, Arben? Dala batay. Wisik ka. Jingipon mo na eh. Magmarka mo, tigugok mo dito yan. Amok pa si Dani Dano kinyam tatay. Nya. At damarunggay na niya. Balato. Inya, tiba ba tibarukong ni Arben? Ito'y tayo ni Bakit to? Malpaso. Ito'y tayo. Mababain na Arbinan. Tinga. Tatay tenga. Ang kami makialaman Arbin Oh, ata sige. syempre. Ingka dyan laro doon. Babayak, da kayo nga duwan iingin, uka lang kayo mag. Kaka lang. Pinapos ko lang to. Uy, balitak di ba ngayon awan ukol mo? Naawanan. Oh, napanan na. Ang paikak ko dahil tinaudi ng pakugitak. Dinaudi dahil tinaudi nga kwa. Ato'y nga tawang ka lang nagpakugay. When? Lakay kan! Ay, buwisit ka. Nasakit mo tangaw mo. Kalakay ka mga Awan pa'y panangi sakit mo kanya. Lakay ka mga tala. Lakay nga, nakalipstick ka, klungira. Naladaw ko ng muta. Ay, naladaw ka nga nagpakugi taon. Wen. Ato'y lang 2023. Wen. Kumusta nga itakugi mo? Ay, kung nagsasawa din ang kugit kanya. Di doktor. Ay, nakay ti doktor, tamabuto ng injection. Nga nga garaw. Ay, tinaltal. Ay, di pinakpak. Wen. Kumusta nagkamatais? Ay, kung kasano nga kamatis ka, nagsasawa din ang kugit kanya. Abay. Imbes ka di lambi-lambik, ti pakulan na, pati julo, apa na pinakulan. Hindi iwaan na di lambi-lambi nga kastan, ay nasuleng, apan nakit impunget nga inikat amin na. Uy, nagsulti ka awang karga na karda. Awanan, nga mga nasayang jokol ko nga inikat na. Nangipanam. Inyawit ko. Yan, narabit mo. Isang pau ko balatong.
Inaraman na. Kas local mo lang ah. Kaya mo nga ramanan Arvin. Di ba latong? Balato. Game. Eh, tita yung ting nga. Kaya na mga talaga Ay. papo dato. Ay! Sige, mama. Rat ko na, mama. Sige na. Agin di kas la si kapay lugi ah. Sige, ilaya mo Arvin. Ilayat mo, Mag. Dito yung Mag. Tapos nakamamak ko nga kauton dato. Man Yan. makikita ato yung kaw. Siguro no suya tam alcohol na pipi na data agasaw. Ag sarut-sarut. Amin na kukumita si R. Jennifer una. Toothbrush. Ano naman na. Nya kukumita si R ngay Jennifer. Agsisiarak. Di na mo lang may baga nga. Kaw. Sige dito. Sige. Ilaya mo bibilab. Agure ka ah. Tatay kakaasi na yan yung apan binagkabagtol kas kada pinapispisan tatapan nagaapit diyo kaya. Inig ka magtinga. Ay mo. Ay di makatalma. Hindi ka gano'n daw. Ali ah. Inig ka magtinga. Ay di makatalma. Inig ka magtinga. Ali apay sabi dilpa nga dilpa. Diingin lang na di gamam. Sige ganun. Inig ka. Ano, ingin ka babaeng ganun nakatukol mo to. Ano mabalin lang ko mga ibati ko na dimbate. Inig ka magtinga. Alam po ton. Ay, iwan. Kilikaw, dayan na kami. Bakan. Magbasi mo to. Ayan, palakpakan tayo lang tala mo ni Arvin. Ayan, thank you so much, Arvin. Tika laang. Ayan, thank you. Tamay isa ka ng paragsak ng ikat. Itilading iti pamilya nga nasitnan. Iti Mariano Cordero family. Ayan. Tatay, sakbay tayo nga lipasan. Agay ka man pa di YouTube video tayo. Tama palabas ti sumagmamanungal daw. Ada di kanton YouTube. Kun ada di kantumuten rapi tulfo kun. Ijayan ti suko. Ayan, tatay sinundo ka ijay, tatay itulod kamot lang Arvin. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini Arvin ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laeng likod. Ayan, Arvin. Nung makalaglagip ka kat may ilaw ka kanyame. Ang kagpapaangot mo yung nagpapakitaan. Pagpatagi na kalaeng. Mumo nga managbubutong kami. Ipabalon men, datoy na ang tuol nga kalugong mo, talo din nga, may soblya-soblyan. Adamat te ulos, medyas, kay pa balon mo kinyam, tano di kaglamin di biyahin. Kun hakamadanagan ading ko, ta complete po niya siyang alwalom. Adamat te tibarya di tabulsa mo, ngayon bagla pamasahin, nga dumanon kini San Pedro. Ay, tayon. Ay, ubeng, wayaan nyo tadakes nga may sagig. Ijay tumulwanan na suling tayo, ijay ti paggidupan ti init. Bilinang pa'y dagiti ubeng. O ubeng ti styro, sagkay sa laang, ijay likod. Pansit kun dinardaran, linaon na ah. Kun pamilya ni Arvin, pangaasiyo, tagaggadan yun, di manok, tanong makakulipagpagpay. Ay, pa mo, dagiti barangay tano, tikita-kita. Nagkita. O, lagoray tayo ingay. Dapat at dati angel tayo. Wag. Siyempre dyan ti set up mi ka dati angel na nukwa. O, di mga alak ka ti Angel. Dati ti angel. Aji Angel nga nakakasjay ni, dapat kasi ti set up ti suling daos funeral home. Ay, buwisit ka mga Angel, datay nalam suling jablo mo. Tapos na madadaan sa ti service no ka. Makastoy ti Angel mo, awan nagpa-service kinyam ah. Sige, medyo yun na mo. Medyo kasa. Nakurara ni. Animal ka kasla mo datay kwak-kwak ti sumingat. Donald. Mama Sail, kaya mo kastoy nga Angel. Nananggal, tas tulong mo. Tayo. Again, magatayo. Tayo, may naading ko. Ay, buwisit kag kwak-kwak mo. Ada Angel nga kwak-kwak. Angel data suling wino itik. Tayo. Sige, apat. Tati ko muna ting angel. Stop Ay, mo na. naading ko Ay, buwisit ka makasangit ang ordo. Kwak-kwak-kwak dito sa araw. Tumang. Rumaran dyan na tayo. Naka-STD ka pa ilang ditabal. Sabay kwak-kwak ako akong mabin. Sige nga. Pitugong kansan. Ay, siguro ka.
Basta siya, pagbubutang siya talon nga. Scarecrow. Sige. Sige Ala, magnani yun eh. Malagong ni Pade. Sabay ang kwak-kwak. Ay naman. Ay naman. Ay natulog ka na. Ala, iusok yun. Alright, ayun tataman na po di first set miningin ang kape po kawawin. Takakadwa tayo pa apag gingana alas 12. Ayun, once again, nakikiramay po kami sa Mariano Cordero family. Na kami ulit apot di Soleng Daos Band. At apot di YouTube channel kan Facebook page apot di Soleng Daos Band. Paki-like, share, subscribe, follow man apot di YouTube channel. At then apot di 67,200 subscribers. Kanya yung Facebook page mi apo. At then apot di 323,000 followers. Pakinayunan nyo man apo. Tapno di ka sa umado apot di followers, kin supporters mi. Maraming salamat. Ayan, amumi apo nga ado kayo nga naka-follow, naka-subscribe iti Soleng Daos band. Kat sabay na kumadag iti hampay naka-subscribe ko follow aramaten yun tano ti kasta umadupay apo ti followers kan subscriber may kan supporters tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be taga Balongaw taga San Joaquin nakmat apo kan kastamat apo. Salamat apo ti pamilya nga nasitnan iti Cordero Mariano family tinasayaat kan nabara nga panagtaripato yo iti bunggo iti Soleng Daos Band. Hangkay pa daw awit apo tati ipaay ni tatangarabi ikas la halo-halo umun-unod kumin imas rumabrabi pumintitas palakpakan tayo ng tinga sunod. Salamat kiningan! Salamat! Naimpag! Narabi!